Okay, no, mga tabingka. Karon nagpasalamat jud ko sa mga fans nako na slay mensahe para sa ako. Okay? So nagpasalamat daw sila nga unsaon daw pag how to make vlog. So nado sila nakatunan. So para ang inyong masaksihan nga wala ko nang motbot, no, nga nagpasalamat jud sila o kinsa ni sila. Okay, so mao ni, please watch this. Ay wala ko oras. Okay mga kabingkan, abot na kita sa ato ang Pinoy-ana, no? Dolls, sa especially to our idol nga si DJ March Barrios, no? Author ko na siya sa Manzanitas, pero ang kuno ni Hermes Surgarma, pero mas matuo ko ni mo Dolls kay tunay ko ni mga fan. Dolls, salamat kayo kay tungod nimo nagatanig vlog ni akong partner nga si John Rafael Diana. Okay. Nice ka, Dolls. Ano mga sa Piriya? Dolls. Talawa ito mga baby girls, Dolls, ha? Si Yulame Istoki. Si Gia May Legitimas. Wakasabot siya gibati. Wala na siya Gia May. Good. Diba? Si Rhea May Colipano. Okay. O si Linlo Tokero nya Dolls, bago ni mo mga subscriber ko asa ni siya Dolls kana fan ni mo pero wa siya kaila sa imongan pero kadungog siya sa Manzanitas. Na sa imong YouTube channel kani siya Dolls, nasa ni sa YouTube account Dolls, pero ako na siya galgalon nga mo like sa imong kansi. Mao ni siya si Master Almakir day Dolls. Asa na ba di makita dara Dolls, Dolls, okay. Dolls, salamat kay Dolls kay tungod nimo na gahinan mi ideya unsa ang pag-vlog sa proper way sa pag-vlog ana do sa kada pag-ana nimo ana pag-sulting ana siya mo igdaanan din ni Dolls bahala guot basta ganun na ikat ni Dolls siya dinito ang kanang dirito ang pinakanindot nga kuan Dolls nga igdaanan. Okay, no, mga kabingka na nagpa-shout out dahil sa ako mga kabingka. Z Art and Cotton from Cebu, John Miko Moral, Amy Portes, Edie Fuentes Barido, Jason Basirag Cargando, Joshua Carion, MC Vong Diaz, James Acolod, John Rafael Dayanon, Marta Galog, Luwin Inches, Jumplix Garigo, Stephen Labra, John Eni Daro, John Ross Tabor, Kawawang Nilalang, Ran Ratbit, Ben from Cebu, May Oliver, Miguel Joseph Mirasol, Francel Rick Dreams, Lawrence White Tak, Ricana, Jeff Johan Lorenzo, si JR o iyang asawa na nabanggiitan na bukalis sa ilang kwan ni asawa ni JR, tapos si Marvin, mga banggiitan na sila mga banda diri sa syudad sa Davao, si Bobby Coho, Jose Richard V. Reyes, John Kong Wawa, Mateo Midel, Marco Van, Yumi Carion, okay, Rundix, Netbang Rubasa, Netbang and Family, Harking Abilina, DJ Lenz, ako busing na si DJ RJ Mantalapa, Fede La Cruz, Purok Leader sa may Samantha Homes,
Okay, si Wex ay siglabay-labay dag manga Wex, si Bingbong, no? Bingbong, si George, si Ka-Ernie, okay? Si Uncle alias Eric, okay? Akong amigo nga pulis na si Randy Tunil diyan na naka-assign sa Rojas Night Market, okay? Si taga Brookshire College, no? Ang ilang pangulo daw diha sa ilang Brookshire College nga si Nathaniel Elijah. Akong banggitan pud nga amigo Jumong Rodriguez nga taga Samantaons, okay? Si Christian Parniales alias Minyo, okay, so hello day sa mga taga Sarfa Village, Catalunan Grande, Samantha Homes, Catalunan Grande, SGR, Catalunan Grande, si Papo Kakuyog, mga SGR boys diya, no? Si Duduy, okay? Si Angelo Gamulo, okay? Si Kuan, si Ibit Castro, no? SGR boys na sila, no? Ang alias Boy Tilapia Gerald Mantalaba alias Boy Tilapia, okay? Si Impiot, okay, mga SGR boys diya, no? Isan, no? Layasan, taga SGR boys na tanan, taga SGR boys dia, taga SGR Village, South Villa, no? Si Chu Toril, no? Sa may Catalunan Grande, kuyaw kaning Catalunan Grande kay abin mo ang Toril na lang dito. Sus na man po day Toril diri sa kontro gamay lang mo nang gitawag ko si Chu Toril, okay? So Jesus G. Soriano National High School, okay? Dabodok, okay? Holy Child, University of Mindanao, Ateneo di Davao, Holy Cross, Yusef, okay, so Juji Ilagan, ang tag-iyana si Yumil Karin, charot. Okay, so wala naman siguro, no? Halos nag-greet naman ako. Okay, dagan kayong salamat sa inyong lahat. Thank you very much.